Lima nasikop sa gipahigayong bypass operation sa masakop sa Talisay City Police Station. Ganinang buntag, gingong gikan pa sa Bilibid Prison ang ilang tinugdan sa shabu. Si Chona Carion sa exclusive report. Dinhi niining maong palimay nga himutang sa sitio Sangi, Barangay Tabunok na hitabo ang transaksyon. Positibong napalitan og shabu si Edbert Reyes, 27 anyos gamit ang 200 pesos nga bypass money. Lakip sa nasikop ang iyang mga kauban nga sila si Maria Casil Caballero, 34 anyos taga Bulacau, Talisay, Milagros Salamante, 46 anyos Val Lastimosa, 26 anyos taga Sangi, Tabunok, ug si Felipe Cabilion, 52 anyos taga Barangay Bulacau. Nasakmitan ang mga dinakpan og pinakiting shabu. Nasakmit usab sa kapulisan ang listahan sa mga transaksyon sa ginadiling drogas. Mato ni Police Captain Nazarino Emia, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga naa sa drugs watchlist ang ilang subject sa bypass operation. Nakakapangihina ma'am actually kasi nung ma'am, siya mismo nung sabi ma'am, narinig ninyo from Bilibid ma'am . So mayroong tatawag sa kanila, iba-ibang number din. Mayroong maghatid sa kanila na taxi, tapos minsan magmotor ganun. Pero iba-ibang tao daw. Giangko ni Reyes nga namaligya siya og shabu sa New Bilibid Prison ang iyang tawgan aron makakuha og supply ni ini. Unsa man yung pag-transact dito? Ya ka nang ikuha sa butang? Pasa-pasa pod. Ano mo yung maligya man ka? Ha? Uban ni Rinante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.